Yo, kumusta? 16 bars oh. Mag 90. Maupay pagbangon ng piyong pa ang mata. Ako lang i-check kung okay pa bata. Tagai ko ubit bisag pitik ra ug buto. Sa panahon karon ayaw pataka ug ubo. Basinyag mapiyo ay kay nahinginlan. Nga na ay sakit di na ka mailhan. Igumagkrimet ila untanganlan. Ang mga natakdan para atong mabalaan. Kay kapoy nakaayo ug lihay-lihay. Sa mga tao nga nagkiay-kiay. Dito sa gawas aron maluwas sa kagutom, pero ang resulta nito mas naman na hinuon ng mga kaso. Maong mga graduate dili makapaso. Karong Mayo walay ayo, may tagnaan lang tatoy bisag puwang kabayo. Yeah, may buntag tubas la mag 90 16 bars, peace.